na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Tapos na, Ma'am Emilda. Humana, wala kayo nawagtang sa mga butang. Okay. Labing maayo. Tungod na, ma'am. Tugutin lang ko nga magpasalamat ko sa imong kaayo. Pero giabusahan mo. Pues, pahawa. Ma'am. Makalakaw ka na. May kong ibilin, ma'am. Sobre? Sobre, ma'am. Unsa may sudanin? Gamayng kantidad na silbing pasalamat ako sa inyong kaayo. Kwarta? Pila may kantidad? 20,000. Giinsulto ba ko nimo, Piolo? Ma'am? Nganong tunulan man ko nimo ni Ana, ha? Wata ka pa nga. Unya, tunulan ko nimo ni Ana? Kuwan, ma'am. Kuha ah. Nakaminos ka na ko, ha? Sorry, ma'am. Shit nimo. Makabiya ka na. Sige na. Makalakaw ka na. Gihingin na siya ni Mami. Salamat, ma'am Emilda. Sorry nga nakahasol ko ninyo. Dili na kinahanglan nga mangayo kapag sorry. Makalakaw ka na. Ma'am. Muna ka unagit siya. Ihatod ka na mo sa gawas, Pila. Punyeta. Nganong ihatod man nimo sa gawas, ha, Lucy? Unsa siya? PWD? Kuan, Ma'am. Silving panamilit ba? Pagpuyo. Oo, Ma. Sige, arin ako, ma'am Emilda. Lucy? Sikik padanghit. Lakaw na. Oh. Lucy? Naunsa ka? Mihila ka? Wala man lamang. O sa iwa lang. Wala bita. Ang lugmaw ka ng luha nimo? Ay, Mihila ka? nawili lamang ako. Kaysa imong gikawilihan mo? Nawili lang ko kang Piolo. Oh, mao ba? Nawili ka. Gusto kang mukuyog? O sige, kuyog. Layas! Ma'am Imelda? Anton lang ko magpaabot ng kambay buloy sa gawas. Si Sarah. Nasa ilang bultahan. Nagparok. Mananghid ba ako? Pero pasinog. Masuko pa si Ma'am Imelda. Babay na lang ko niya. Nihunong siya. Huwag ni babay pa. Buang ka. Hanggaw ka. Nagtuo kang mawili ko nimo. Shit nimo. Layas. Huwag maghawid nimo. Tuntok ang dako. Hanggaw ka. Hinay pa kayo kami lakaw. Buang ay. Magpahawid kitingali. Bahala ka, Uroy. Dili ko muhawid nimo. Tuwa na siya. Hapit na maabot sa gate. Wala siya mulingi. Nihunong siya sa may gate. Mulingi unta siya. Mulingi unta. Huwag yun mulingi. Huwag. Iyan ang aplihan ang gate.
Mihinay na siya gawas. O di tanaw siya. Di babay siya pag-usap. Buang. Hanggaw. Layas na. Ayaw na pakita pa na ko. Ayaw na. Nigawas na gyud siya. Gisira na gyud niyang gate. Hanggaw gyud. Nidayon gyud. Day Sara? Oh. Uy, Lucy. Hala, Day? Naghilak ikaw? Unsa? Unsa naghilak? Klaro magkaayo nagahilak ka. Hala no? Basta pag magana ng mata ni mo, ah? Hanggaw sa naong nimo. Gisubawan lang ko. Hala? Kabantay ba ko ni mo, Day? Kabantay sa unsa. Kabantay ko ni mo. Nga nagsige kag tan-aw kang piyolo nga ni Biya. Kakita ka? Ala ka kita, oy? Bagag naong. Wa gi uaw. Shalan, nga naman, Day? Wa gani mananghid. Aw, ay? Hala? Kinahanglan ba ba na ay mananghiday? Nga imo magkahatong palayason? Lucy. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Hindi area. man makontak sa Try Bible your eh. call later. Asap ka siya. Piola! Uy, Piola! Lucy. Din ka agi. Hala, diri ko, agi. Adi ka sloyo. Oo. Nigawas maga. Haligawas ko, aron pahibawaan ko, ha? Ikaw ba, pahibawon ta ka nga? Si Sarah ba? O nga naman si Sarang. Nalipay na siya nga may hawa na ko. Dawala, oy. Nagahilak man ta. Nga nung naghilak man siya. Basta kay mo na ako nakita. Naghilak si Ja. Ay, basin og nag-aaway silang Ruben. Ana, mao ba? Mao tingali. Ay lain maguto akong pagsabot sa iyang paghilak, God. Kayon sa may pagsabot nimo. Nihilak siya, ha? Kay dili sa gustong mahawa ka. Dili tingali, Lucy. Kaya ako mismo nakadugo man sab nga gusto siyang mulayas ko dire. Og laki pang iya mami. Gusto pod nga mawa ko dire. Aron di ko makahatag og konsumisyon sa iyang anak. Ala, pastilan. Ala, oy, basta kay lain gud ang akong pagsabot. Klaro kaayo, oy, kakakita man ko niya. Naglantaw man si Ja nga. Naglakaw ka paingon sa gawas. Wala man kaniduol niya. Wala man ka mananghid niya. Ay, wa na lang, Lucy. Kaya tingali sakitan ako sa mot. Yolo. Sarah, anak, nga na bang niya ka man din sa kwarto? Og nagbukod ka sa hapon. Biyahe na ko, mi. May gibati ka ba? Wa, mi. Pagklaro, may gibati ka ba? Biyahe lang una ko, mi. Please. Ngano lagi? Mami, sadoy. Biyahe una ko ba? Gusto ko mag-inusara. Sarah, Biyahe na ko, mi. Biyahe ko. pasap taragod una ko. Nga na bang ingon na ilang imo kahintang ha, Sarah? Ngano? Nganong mihilak ka? O sabay hinungdan? Gusto lang ko buhilak, mi. Kadungog ka. Gusto ko buhilak. Sarah! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!